Mga bros, nga nga kitang mga Katoliko, mukaon man og dugo. Ug samtang nakasulat diha sa Daang Testamento, labi na sa Leviticus 17, dili man ipakaon ang dugo. Mga ison, dunay rason ngano nga dili ipakaon ang dugo diha sa Daang Testamento. Doon na ni tulo ka hinungdan. Unang-una, ang dugo halad ni alang sa Dios. Suma sa Leviticus 17:4, usa kini kahalad nga gamiton nila atubangan sa Dios. Ang dugo samtang mag-ihaw sila diha gyud atubangan sa tulda ug tagbuanan. Kay kini uban sa mananap, ila man ihalad ngadto sa Ginoo. Ikaduha, ang dugo dili nila ipakaon tungod kay matoy pa dinhi sa 17:11 sa Leviticus, papas ni sa sala. Busa ang dugo gamito na sa mga Hudiyo isip tabon sa ilang mga sala. Mo nga importante ang dugo nila, mo nang dili na ipakaon sa panahon nila, sugo na sa Ginoo. Kay doon na purpose ngano nga ang dugo dili ipakaon. Ikatulong rason, dili ipakaon ang dugo tungod kay mao kini ang naglig-on sa kasabutan tali sa mga Israelita ug sa Dios. Iklaro na diha sa Exodo 24:8 nga ang dugo samtang giihaw ang kiningiang mananap, ang dugo isablig ngadto sa mga tao, no? Gawas nga isablig kini sa halaran, isablig usab kini sa mga tao. Si Moses ang mohimo nini ug katong mga pare. Sumo na ang tulo ka rason ngano nga dili ipakaon ang dugo sa Daan nga Testamento. Isip halad ni alang sa Ginoo, papa sa sala, ug mao kini ang naglig-on sa kasabutan tali sa Dios ug sa mga Israelita. Pero kini kay daang tugon man. Matud pa ni San Pablo sa Efeso 2:15, ang tanan nga mga tulumanon o mga lagda sa daan nga tugon giabolis gipapas na ni Kristo. Matud pang San Pablo sa Efeso 2:15. Kaya ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan tali sa iyang katawhan, Jeremias 31:31. Now, ang dugo sa una mo'y maglig-on diha sa kasabutan tali sa katawhan sa Dios. Dili na importante karon kay ang dugo na ni Kristo mo'y bililhon sa bag-ong tugon. Mao nga para asa man ang dugo sa unang panahon nganong dili pakaon tungod sa maong tulo ka rason. Pero dili naman na magsilbi, dili naman na aplikado sa bag-ong sa panahon na ni Kristo. Busa wala na rason nga dili nato kanon ang dugo, no? Kay dili naman na importante ang dugo sa mga mananap kay si Kristo sa dayon nang gipadala siya dinhi sa kalibutan. Matud pa sa Hebrehanon 10:4-5, ang si Kristo maingon, Amahan, dili ka na mahimuot sa dugo sa mga turong baka, kanding ug karnero. O giandaman mo ako usa ka lawas. Sa to pa, ang halad na ang dugo na ni Kristo mo importante. Mo nga sa Hebrehanon 19, o gisalikway sa atong Ginoo Dios ang tanan nga mga tulumanon sa daang tugon o gipulihan na sa sakripisyo ni Kristo. Busa ang dugo na ni Kristo mo importante. Mo nga ang dugo sa daang tugon dili na to, nawala na to, ang wala nang bisa kay niya na ta sa bagong tugon dugo na ni Kristo. So unsa pa may hinungdan nganong dili na to kanon ang dugo karon, gamiton pa ba nato na sa halad alang sa pagpapasasala, alang sa paghalad sa Dios? Isablig ba ang dugo sa mga tao? Gamiton ba nato na isablig nga to sa laran? Dili na. Mo nga wala na rason nga dili na to kanon ang dugo diha sa bagong tugon. Kay dili na ni wala na ni bisa. Kay kini nga mga lagda ug tulumanon sa kanhila na wala na ni karon. Mo nga ang rason nganong dili pakaon ang dugo sa Daan nga Testamento tungod sa maong mga rason. Pero kini nga mga rason dili na nay epektibo karon diha sa Kristiyanismo. Busa ipakaon na og kanon na nato ang dugo karon kay dili na man ni gamiton nato alang sa pagpapasasala. Kung atong basahon ang buhat 21:25, kinsa may gisulatan ani? Ang gisulatan ani mao kadto mga hintil nga nakabig sa pagkristiyanos. Kay diha gud sa unang Korinto 12:13, samtang si San Pablo nagsulat, nagkatigo manggod kini mga bag-ong na umol nga mga Kristiyanos, no? Ang mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano ug ang mga hintil nga nahimong Kristiyano. Ang mga Hudiyo nga Kristiyano di man mokaon og dugo. Samtang ang mga hintil nga nahimong Kristiyano wa may gidilian nila, makmukaon man sila tanan kay ang mga balaod sa Hudiyo wa may labot ang mga hintil. Mo nga mongaon sila og dugo. Mo nga diha sa ilang tigom, matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 12:13. Dinhi adunay mga dili Hudiyo ug adunay mga Hudiyo. Busa aron dili gilasan, no? O dili ngilaran samtang mangaon sila o magkatigom sila. Gisulatan ang mga hintil nga nakabig, no? Sa mga sa pagka-Kristiyano nga dili sila
mukaon og dugo. Agi og respeto sa mga Hudiyo nga nakabig sa mga Kristiyano. Diha silang panagtigom. Kadtong bag-o pa nga naumol ang mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano ug ang mga Hintil nga nahimong Kristiyano. Pero sa pag-uswag, pagligis panahon, naligo na lang pagtuo, midako ng Kristiyanidad. So wala na nang naa. Adto lang sa bag-o pa nga naumol ang Kristyanismo. Mao nang gisulatan sa mga apostoles diya sa Buhat 21:25 nga ang mga Hintil nga nakabig sa mga Kristiyano nga dili sila pakanon og dugo. Agi ni og respeto sa mga Hudiyo nga nahimong Kristiyanos. Mo nay rason, no? Kay bag-o pa man sila nga naumol sa mga Kristiyano sa mga pagtulunan sa Kristiyanidad niadtong panahon na. Pero ang pagkaon dili man man nilabot sa gingharian sa Dios nga maluwas ta og di mo kaon, makapaduol ni nato kung mukaon ta, unya makapalayo kung dili ta mukaon. Wala nilabot sa kaluwasan kay matud pa San Pablo sa kining Roma 14:17 nga ang kaluwasan mao lamang nga makabaton kitag pakigdait, no? Kay gingharian sa Dios pakigdait man og pagkamatarong, dili sa pagkaon ug pag-inom. Mao nga si San Pablo sa Colosas 2:16 ningon siya, ayaw itugot nga dunay magsaway kaniyo bahin sa iyong kalanon ug imnon, no? Kay kining pagtulumanon sa kalanon ug ilimnon wa na makatabang nila niya itong nagtuman na ini, Hebreano 13:9. Busa isip Kristiyano, dili na ta maglikay-likay anang pagkaon og dugo. Labi nang dili ta mag-isip nga kung mukaon tag dugo makasalata. So kay wala naman na, giabulis na ang Kristo kay daan na kana nga kasabutan. Doon na nay bag-ong kasabutan. Ang dugo na ni Kristo dili na dugo sa mga mananap. Mao nga wala nay rason nganong dili na to kanon ang dugo sa mga mananap. Kay giabulis na ang maong daan nga kasabutan og niya natakaron sa bag-o. So maigsuno ka natong pagpaambit no ngano kitang Kristiyano mangaon og dugo.